Hi, I'm Jay Rabia. Hi, I'm Clyde Sodario, and this is our negosyo. This is Cebu Rabbit John. Ako day si Clyde J. Sodario. Work na ko before is BPO. Nagtrabaho ko sa call center and manpower agency as a supervisor. Sa BPO kay TL pod. Then, pagka pila ka months na ako pagtrabaho BPO, tungod kay na kuan ko half na murag na stroke ko, mild stroke. Mo to niundang ko sa pagtrabaho, mo na naabot ko sa negosyo. Karon recent na ako nga negosyo kay kuan succulent and cactus. Then nagnegosyo po kong mga exotic pets before, then computer parts. Basta kaming mga negosyante gud basta unsay masudlan na mong negosyo para maka-survive lang sudlan jud na mo. Akong main source of income ma'am kay ang katong pagbuhi og Malaysian Serama, bantam nga mao ana ang pinaka gamay nga manok sa tibuok kalibutan. World record nga pinaka smallest chicken. Nya diha ko nagsugod og invest. Ang akong i-invest is gi-swap na ako akong mountain bike nga worth 15k sa duha ka piso lang. Nya mao to dito ko nagsugod, nakapadako, nakapa-breed og naka-sale. O nya after ato kay naka-place man sa og show sa Park Mall, medyo nailado pod. O nya ni-switch ko og langgam, mga klase sa langgam like African lovebird, normal parakeets og cockatail. Mao naabot ko sa rabbit kay kita mo ko sa YouTube nga about sa market sa rabbit. Mao to nga akong gisugdan sa wala pa pandemic. Akong gibaligi akong motor nga Rouser 200. Mao to akong gi-invest og rabbit. Nagsugod ko og rabbit sa 15 ka daw, 15 ka bayi or sa 5 ka back, 5 siya kalaki. Mao to karon ni daghan-daghan na pod. Nagsugod lang kog unom pag pandemic kay mamo ganay best advice gud nga sugod na sa gagamay kay para magkat-on ka. Then gikan nato nagsige na kog produce, nagsige nagpanganak, naabot na akong rabbit og 140 ka rabbit. Nagkaila mi ni Clyde kay tungod sa nipple drinker og sa hose nga para gamit sa atong rabbitry farm para ma-less ang hassle nato sa pagbuhi og rabbit. Kaysa kung wala tato, ato silang usa-usahon og butang og tubig. Compare sa katong naka-set up siya og nipple drinker. Usa ta atong butangan, then sila na tanan. Me myself matawag ko as pet lover kay nagbuhi po kog mga exotic pets, mga napukoy iro, hedgehog, hamster. Nakoy rabbit pod sa una free range nabuhi ra siya sa balay wala gikulong. So me and myself matawag jud ko rabbit kanang pet lover. So naabot ko aning rabbit nga meat kay tungod atong pandemya kay
nabantayan ako sa market, limit ang pagpalit og supplies. Then mga basig nabalaka ko ba ang baboy basig wala na mo supply kay tungod sa pandemic kay grabe ba kay tong time ma. Then before nahitabo ang lockdown, nilarga jud ko Tacloban para mamina og seminar about rabbit meat. O nakita na ko siya unsa ka healthy, then na kuan pod nga naday rabbit nga for pet, napoy rabbit nga for meat. Sa baboy napoy for pet, napoy for meat, chicken sa nasay pet og meat, even isda na pod. So na-encourage ko. Mao ni atong variety sa rabbit nga pang pet. Mao ni ang ginatawag nga Teddy Lionhead. Mao ni ang pang pet kay kung sa ero pa lang nato i-compare, mao ni siya ang Shih Tzu. Posible ang Shih Tzu nga ero, di ba may presyo abot og 10k. Mao sa ni siya ang kaning fancy nga rabbit ginatawag og Teddy Lionhead. Yang presyo sa dani sa kitten pa is nasa 2.5 ang buok. Pwede na to makaon labi na magloya-loya or unsa ba disgrasya siya. Sayang man pud ilabay kay rabbit meat man gihapon siya. Kaso sakit lang sa tong dughan kung tuyoon jud natong ihaw kay nasay presyo, nasay value. Kani siya nga rabbit, mao ni ang atong ihaw, mao ni siya ang local New Zealand. Mao ni atong mostly nga ihawon kay dako siya og karne. Compare atong usa ganina nga Teddy Lionhead, medyo gamay ito siya og karne niya, medyo mahal pa jud. Compare ani atong presyo ani sa breeder age, nasa 700 to 1,000 ang buok. Nakita po na ako diri sa Cebu nga ang mortality rate ko nga grabe mamatay ang mga Pinoy is because of cholesterol, ang mga stroke nga ako sad ba na mild stroke ba ako before, so na-aware nakuan lang ko ba nga kailangan ni siya isulong nga kuan nga ang meat sa rabbit is for kuan yun siya pagkaon yun siya. Ang rabbit meat ang pinaka-benefit niya sa taas og protina, kana taas og protina, less og cholesterol. So mao na siya pinaka-kuan dyan, main factor sa rabbit, gamay sa cholesterol. Sa lain country, kanina man gud naabot ang rabbit sa Philippines because of kuan sa lain country, gikan jud sa lain country kay umon tay local rabbits. So gikan na siya nagdaan na mga Peace Corps o kanang religious missionary kay para ma-elevate ang scarcity diri sa Pinas. So in Europe, daghan na mga on dito in France, Italy, kana mga lugar is first world country ba na, so acceptable sila ang rabbit and sila mismo gina-encourage ta mga Pinoy kay namay mga friends dito nga pagkaon mo rabbit kay healthy kana. Dagan mostly jud frequent nga gipangutan na unsay lasa sa rabbit. Actually ang rabbit adaptable siya bisag unsa nga luto. Di sa matawag murag baboy, di sa matawag nga murag manok. Rabbit jud siya, nasa distinguish nga iyaha jud ba. So og luto lang pwede siya pang apritada, adobo, pwede tanan, lechon. So dagan klase, lumpia, bihon. Oh, so dagan maluto, pwede iluto sa rabbit. Akong nag-start about sa katong nakasulod ko sa Davao nga page, kusog kayo ilang rabbit chon dito. Na mao to nga nagay sila na store, nakalimot lang ko sa name. Mao to nga ni-try po ko rabbit chon kami sa akong mga igagaw. Kay tota di man ko ka palit jud og rabbit kay medyo nasa sa presyo. Mao to among style sa akong mga igagaw is chip in me. Mao to nakaihaw mig tulo dito nagsugod. Nga lami man di ay. Mao to nga nidawat ko sa ka-order nga kang Pastor John, mao to ang na-trending. About sa pagluto, wala jud ko experience kay wala man sa ko nagkaton. Ako walang gisunod ang ako natanaw nga galechon og baboy kung unsa lang process. Mao to ako ang iswayan sa rabbit. At ang process sa paghimulbol, gamitan na to og init tubig. After mahuman to og himulbol, matangtang yang mga balahibo, gamitan na to og blade para mas mulimpyo pa siya, matangtang tong mga gagmay. Dayon, dito ta magtangtang siyang mga laman loob.
After magtangtas yung laman loob, syempre atong hugasan. Dayon, diha na ta siya maglitsyon, magtuhog niya. After magtuhog sa rabbit meat, apply na to ang tanang lamas or sa atong mga naibawaan nga mga pamaagi. Dayon tahi. Yan, mao na siya maglitsyon. Ang katong reaction sa katong first na akong customer sa spicy rabbit chon is iyang gi-comment ra jud is lami ra jud kaayo. Dili jud makumpara sa karni sa baboy o karni sa isda. Lahi ra jud ang rabbit. Mao to nga ni order siya balik ugma. Mao ni ang kandidato sa iyang order. About sa katong mga negative, normal man jud ang expected jud to na kung anay daghan mo angal mo reaction nga mga dili sila kauyon kay wala sila kahibalo sa rabbit meat. Mao bitaw to sa akong post. Nato dito ang mga post nga about sa rabbit meat unsa atong makuha nga benefits compare sa lechon compare sa mga uban nga karne. Nya about atong mga bashers, salamat kayo kay tungod ninyo na nag-trend na open ang rabbit meat sa Cebu. Akong ikasulti lang ninyo nga magbasa-basa unta mo sa katong about sa rabbit meat. Usa magud siya sa pinaka-lami nga karni, pinaka-healthy nga karni ang rabbit meat. Mangayo lami pasensya sa mga pet lover diya. Pero mao lagi ni ang rabbit ang pagkatay perte kayo main. Alay sa kanding lumsan na tog 4 kantos magantos. Sa itik, bisag imo pa na kuan og ulo magdagandagan pa na. Ang manok mo tsabaw pero ang kanding mura ang rabbit mura rang natuog katay. Grabe siya in a split of seconds wa na siya. Ana siya ka walay antos nga nahitabo sa rabbit ing katay. Actually, kana tanan nakatunan ako aside sa seminar nara sa YouTube tanan. Kung kinsa tong ganan magkat-on nga libre, nga di na mo larga, nara sa YouTube nga ilang Papas Rabbitry, Avens Farm, kang Sir Will nga Tira de Manor, kang Haring Abraham, kana tanan nga nagrabbitry sa YouTube ginatan-aw ko na kay para makat-on pugo sa kuan ba, sa pagbuhi og rabbit. Kuha na siya, mostly sa anak sa rabbit, sa usa ka breedan is 5 to 8. Then, possible manganak siya 5 to 6 times in a year ang usa ka rabbit ra na. Then, di sa parehang uban nga naay time nga kano sa pwede breed. Ang rabbit, anytime pwede siya i-breed. Pero namin ginatawag nga 70-day cycle. Kana siya, 1 month ang pagkasta, 1 month ang pagdalaan na sa bata sa rabbit. After 1 month, another month for kids nga magtutoy. Then, ikaw man i-win. Then, ang 10 days ana, mo na ang kanang resting period sa rabbit. Mo na yung 70-day cycle sa rabbit nga kailangan i-kuan pod practice para dili pod low yung rabbit ba sa breeding process. Mag-ihaw ta sa rabbit, pwede man siya sa 3 months. Pero katong rabbit meat lang, dili ko mo-advise sa rabbit chon nga para meat kung 3 months. Mas maayo 5 months up or mas maayo mo 1 year para dili humok yung panit o dako na to chance ma-crispy siya. Kung atong gipakaon karon, kuan jud siya 80% grass ug 20% pellets pero nagkuan mi pohon nga i-pellets na mo para murag baboy man ba dali kay mo tubo. Pero depende ra gyapon kay naman say customer nga ganaw organic pwede sa 100% grass. Like na pear, Madre de Agua, mani-mani. O kamunggay pwede pod pang lactate lang ba. Para nako lang ma'am is para mas mudaghan pa atong mga binuhi.
ang time lang jud og atong paghigugma sa atong mga alaga mao na jud tong igahin nila. Dili kay abi lang sa intro lang ta kutob, mao na nga ang uban di mo lambo. Mas maayo jud atong tagaan og pagtagad. Ako ma-share about sa pag-raise og rabbit tree. Mas maayo mag-share mag-raise ta og kaugalingon natong rabbitan di lang sa pag-business kundi pag-supply sa atong kaugalingon nga makaon ta og healthy meat. Frequent as a rabbit na by market. Kaning market usan. As negosyante ka, imo dyan na studyhan ang market on na. Possible, wala kay market karon pero as ikaw negosyante, kabaw ka manghimog market imo ha. Dagan jud rabbit farmer parehas na ako mangutana among rabbit na puno. Di na ba may kadisposan. Tungod lang sa usa ka bash kang Sir J. Rabia, among rabbit karon nahurot, wala na may kakuhaan kay among stock, wala na jud, among supply wala na. Mao na problema namo sa una. Ang supply na daghan kay wa may kadisposan. Pero sa time na pukaw ang market, wala na may ika-supply. So naa jud ay market ang rabbit. So sa mga negosyante diya, ay lang mo pagpaminaw sa mga hersey kung mutuo mo sa inyong negosyo, ipadayon lang na.